mang siloy man nakatultol sa amo ang balay. Iya kong ihatudan ng bata. May gani kiswerte ko. Ihatod ko dito day sa amo aday. Ako kailan ni bata. Tingod. Nagkatuan mo sa mua. Asa man itong ako ang balay. May galing nakatuan ko yung batang na gamay. Hapit ang mga day. Ang among balay day. Hapit ang mga day balay day. Hapit na mga balay day. Mahuway na si Rinday. Ilayo ka nga mga day. Layo ka nga mga day. Mahuway na si Rinday. Masa mo naman balay, Inday? Kana di na, Inday? Ang among balay ka na. O kana dito. Hapit na doon ang balay. Salamat kayo, Inday, ha? Inday. Isa may ngani mo, Inday. Kumakukilan mo. Charles? Kumakukilan mo. Isa may ngani mo, Inday. Nakatultul man ka. Sa mo ang balay. Salamat, Inday, ha? Imo kong yato, Inday. Nakatultul ka sa mo ang balay. Anak. Salamat, Inday. Hindi mo makukilan yung bata, ha? Nagkailangan din, eh. Asa mo balay, Inday? Asa mo na yung balay? Oh, mo na ginay ni Mang Siloy. Nagsasalamat mo dayon ta sa among balay, Inday. Salamat mo dayon ta. Salamat din tao. Abot ko sa among balay.